Mingaw pa man among classroom. Akong kagwapa pa man nagtikaw-tikaw. Karon, akong pabuton akong mga classmate kay aron mamit na ko sila. Good morning, class. Ay, classmate. Uy, ka-cute yung bata, uy. Lingkod din ang dali. Ikaw pa rin na una, classmate. Ako pa yung pinaka-elevated classmate. Ako ni si Tisoy. Rupahan ni mo. Ito pangalan ni mo. Ako din si my friend Tisoy. Nice to meet you, my friend. Me too. Uy, Lasyo! Uy, Maria! La, sa may class mo dahil ka? Mo gani nun. Summer class po ko kay bagsak gani ko no. Parehas jud ta Lusyon, nadakot jud ta atong sige na tuog ka ng kuan ba absent. Kay tawag ano magkating-kating og classes. Ikaw ba ang magsigig ulo, Mariano? Ako pa jud manisi pagod na ay na panisi din na kay na naman ta ari. Magkakas na lang ta. Mau jud sige. Ha? Tisoy buta ga to mga classmate. Ambot lang ka, my friend. Mahibalaan ra bala aron pag maabot na sila. Good morning, mga classmate! Excuse me, ko ako na imong bag kay molingkod ko. Kais na bira mo gwapa. Hi, miss. Dalaga pa ka ng ice tea, classmate. Excuse me, unsay nang kabata man ako? 16 years old pa ko. Ay, pamina. Excuse me, unsay nang kabata man ako? 16 pa yung taon ko. Ha? 16? Basic 61, gibalin lang. Uy, classmate, ayaw pangingana, oy. Mas bata pa manggan asin mo, ha? Tanaw, ngipon na na, oh. Wala pa ni tubo, tanan. Nasyakas ang kagwapa no. Ako day si Lucio. Ako din si baby my friend. Hay, dugaya pud sa tong maestra oy. Grabe ya sa duwa, oh. Dugay makanabuya yung kamot. Cute, murag puto. Good morning, mga classmate. Wow. Baby, my friend. Dudong pawiks? Dudong pawiks. Kaila ka ani siya ha? Kinsa man makailaan na, Mariana. Mo na pinag-ambungan sa muang sityo. Mao ba? Wa pa ka mo sito sa ako day. Doon sa ako sa mo sityo. Kana si Bibi my friend Maria, kabalo ba ka? Mao na'y crush ng sityo sa mua. Nya kabalo na ko day. Chika rin. My friend, di ba sa private school man ka ng eskwela? Nganong na naman ka diri sa public school? Dudong pawiks, gahangyo man ako sa daddy nga mo baling ko diri sa public school kay maunang na ako diri karon. Ah, mao ba my friend? Sa ato pa, napuri kay bagsak. Parehas na mo. Maunang nakadiri sa summer class karon. O dudong pawiks, bagsak ko sa mat. Gani, my friend, bagsak gani ko sa English. Ganito nung pawiks kay bagsak po ko sa science. Ako, nabagsak ko sa aralpan. Lucio, kini si Maria, bagsak man ni sa recess. Anong nakaistorya man ka na dudong pawiks? Bagsak gihapon nga ako magay pinakauna dito sa kante. Ay sanay putlo sa to itong istorya din murag gutom naman. Gani no. Gani, gutom na kayo pa sa kitong yan. Sa kuskantin mamalit sa ko. Sige, tara, tara, tara. Ako bun, mo ato ko sa kantin. Tara. Anak, manglakaw na sila. Arang-arang, kay gibilin sa mo ang bagong classmate ang iyang bag. Akong tanaw, kung unsay balon ani. Uy, sosyal! Ice cream! Oh, di basta-basta! Kani, magpabugnaw ko, Bik. Uy! Kano man day sulod? Pero bintaha kay naisudan, pinirito. Kaunon ko ni Bik. Bahala mo.